Tara, dali magha. Tama kining balaya oh. No? Kining balaya dirita. Pasko. Dito mas ko kay magkwartahan ni diri. Ta. Nindot ito na dia kay dagko na ginatagan pa gikan Pero ang kanta na to ready na. Ready na, practice Ito ba? Sige, Practice ito naman. ta. Pasko na naman, kay tuloy ng araw. Ngayon ay Pasko, tayo ay mag-awitan. Okay na na iya, okay na na iya. Sige, sige, tara. Dito na ibuhos na to tanan no. Pre. Ngayon, kaon na, pre. Pre, Hapit ng ano? Magpasko na, pre ba? Ano sa'yo regalo naman sa kuha, pre? Di ata, wala, uy. Di Wala ka regalo, pre? Regalo, uy. Okay, rag babae ka. Ah. Ano wala man kayo regalo, pre? Okay, rag babae ka. Mo regalo jud ko. Ayaw. Ay tao. Pre, Basta kini kini tao. Ibog kamay. Sige ta. Para masigo tali. Gusto mo mga tao dire? Sige. Gusto mo mga tao dire? 1, 2, 3, go! Pasko na naman, kay tulin ng araw. Paskong nagdaan, di na bago kailanman. Gusto mo mga tao dire, pre? May Pasko, dapat pasalamatan. Wala ko kayo natin, pre. Ay Pasko, tayo ay magawitan. Pasko, Pasko na dire, pre. Pasko na naman muli, tanging araw Gusto na ang pre, ganun, pre. Pasko, Pasko, Pasko na naman ang pag-ibig naghahari. Jingle! Ang Magkatapos, pre kagilan boss ha. Sige, sige. Sige. Pamunga ng lahat nitong mga pagtitiis. Wag, okay, pre, okay, okay. Sa lupang sinilangan ako'y muli nagbabalik. Okay, tagal di naman Ano kayo kwarta niya, pre? Pagkalayo sa kagustuhan kong sa hirap buhay na hamon. Matagag yung kwarta, pre. Marami Ikuha niya, pre, ikuha. Gabi Ikuha. ang aking binulong. Mga mahal ko ang nagpalakasan ng ating loob. Hindi ko napansin ang takbo ng mga Pre. araw. Kayo na Ah, ako magaling na Asa? sa Pilipinas. Babae din na, pre. Hey! Hey! Malungan sa ba? Samang. Eh, dai. Eh, Kabar niyo na eh. Wala mo. Kabar. Sayaw, sayaw. May na masayaw, may na masayaw. Imbuti niya, be. Sayaw, Nakasan sayaw. kimbot niyo. Sayaw daw. Tingnan, pre, nga dito mahatag og kwarta basta di siya masayaw. Sayaw, sayaw. Hindi ko napansin ang takbo ng mga araw. Sayaw. Gayo na, Sayo na. ako'y pabalik na sa Pilipinas. Hey! Pabilis ang tibok ng ating dibdib. Habang ang Sayo na, pre? eroplano'y Asa na sayo, pre? palapit ng palapit. Sayaw. Sige ba? Sa bantong kay tagal din hindi ko nasilip. Ang sayang nadarama, walang nagmamasid. Tingnan, pre, nga dito mahatag og sa kalay, pre, basta. Mababa nitong sinakyan. Ang sabi ng stewardess, ituwid ang upuan. Dire ba? Lalapad na ang Ano man sa'yo? eroplano sa tingin ng bayan. Ngayon na ako'y pabalik na sa Pilipinas. Oh! Pasko ang damdamin. Pasko ang damdamin. Sige sila katawa, pre. Malungan sa namin. Sige, mga katawa. Mga katawa daw. Tanawas mo, nakatawa. Lipay lang boss, lipay lang ko. Hey, pare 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 pare. Pasko. Sama, pre. Okay, lain din kanta. Nagbalik ang kanta nimo. Nihatag yung kwarta. Ay, giatang yung Apa boss, apa boss. Apa boss? Walay tarong nga kanta, walay mo sayaw. Sayaw din yung dalaga na eh. Bati, bati. Dalaga pa na, boss. Bati, bati, bati. Wala uyab. Bati, bati. Dalaga pa na. Ang sexy po niya pagkasayaw. Sarong nga di ba? Oh, sounds ba? Angit. Palit. Ang jolly! Ang jolly! Jali, jali, jali. Pasko na naman ating kaibigan. Panahon na Pre! Pre, sayaw na pre. Dire. Natin ay makalalas at naman ko. Ah, sama-sama, sama. Sayaw, tagapil, pre. Sayaw tagapil. Sayaw, sayaw Ah, po sige, me. sige. Sige. Katahimikan. Sayaw ta pre. Pasko. Pasko na naman. Pares ta, pares. Pares. Pasko na naman. Pares ta, pares. Pares. Pasko Ayun, dili ko na kay batika. Dili ko. na Dili ba? naman. Dili ko. Pasko. Ay, pero ka na gitara na. Ayan. Pasko. Pre, sayaw na pre, sayaw ta. Sayaw ta. Na naman. Pasko. Pasko na Sayaw ta, pre. naman. Sayaw. Pasko na naman. Sayaw ta pre. Kaibigan, panahon na naman ang pagbibigayan. Lumalaga na Pre. naman ang Sayaw na ka pre. Sayaw pre. sa ating Sayaw. kapaligiran. Yay! Sayaw pre, sayaw. Sayaw pre. Pasko. Pasko Pares ta, pares, na pares. naman. Pasko Pares. na naman. Pre. Uy, kantaan mo. Salamat na, salamat na, salamat. Uy, lahat mo. Salamat. Salamat mo. Thank you, thank you, sige, thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Ang mabait ninyo. Thank you. Maing Pasko dia, boss. Kuang ko pa, kuang ko pa. Sayaw. Mga ka pre. Kaya lang na sila 50 pesos pre. Ah, sinasigod na nga kapoy kay ganta oy. Kapag kay saya, boss ba? Kapoy Kaya kayo. Ipaningot ko. 5 piso. Tagay 5 pre. Cinco. Anong singko? Singko. Cinco. Sorry. Isang isang Bakit babae naging pre. Ah, cinco. Yato sa babae. Anak kay sa kalibo. Eh, Layas oh, layas na, layas na. Sa Layas. kalibo, dapat sayawan. Ah, Saya man ito. Saya mi ba? Saya man to. Sayawan mi maning babae, igwa din. Igwa daw. Og wala Bastos mo ko na imo na. Dili ba na siya bastos. Og wala igwa, wala isa kalibo. Ang buhay ko Sa kalibo na, ay, sa kalibo, sa kalibo. ay laging Paano isa kalibo ha? Unsa sa kalibo imong ipanghatag ana nga ato man ning kwarta ipangbayad man ning utang. Mang. Pagbigyan sa sila na yun. Nanaikon sila, na sila yung dala. Uli na mo. Kani pangpalit man ning bugas ug pangkuan ni pangmayad ug utang. Saan? Saan? Oy, dai. Ang. Ako Pre, Kapoy di kay sayaw te. yatag naman eh kay para Uli na na mo. sila naigon. Uli na mo dito. Uli na mo kay kaning kwartahan nakakuan na ni. Ay, mga sawa pre, isog kayo. Live, live. Ayaw. Kay ganda. Kay ayaw. Kira gihatag.